matag gutlo, matag adlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? Maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules karon pitsa 29 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nunevi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Kapitan Agbay sa Barangay Luinab nagpasalamat ni Mayor Xiao sa dinalian nga tabang sa mga nasunugan. Mga miyembro sa Urban 4 sa Barangay Mayahay gibansay sa ICDRRMO alang sa disaster preparedness o first aid. Bagong bimog team gipaila aron na magpalig-on ang maternal o infant healthcare sa Iligan. Department of Energy suportado ang panawagan ni Presidente Bongbong Marcos nga amidahan ang IPERA aron matangtang ang system loss charges. Luya nga aksyon ni Marcos sa pagamindar sa IPERA og mahal nga balay runon sa kuryente gibatikos. Balita sa gawas sa nasod Japan gitinguha nga pahugtan ang relasyon niini sa ASEAN. Balita sa kinabuhing Kristohanon, bagong nakabig nga Kristohanon sa Ethiopia nakadawat og hulga sa iyang kinabuhi. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, mapasalamaton og dako si Luina Barangay Kapitan Gilberto Boy Agbay ngadto ni Iligan City Mayor Frederick Xiao sa dinalian nga tabang nga gitunol alang sa duha ka pamilya nga nasunugan sa Barangay Luinab nga nahitabo niadtong adlong Domingo, Hulyo 26. Si DRRM SP Committee Chairperson na City Councilor Ramel Imburong mo'y nangulo sa gipahigayong relief distribution kauban ang mga personay gikan sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office nga gipadala ni Miss Armien Aloro. Nagdala ang maong grupo og mga family food packs sa hygiene kits og mga kagamitan sa kusina alang sa duha ka pamilya nga nawad-an og Pinoy-anan. Nasayran nga tulo ka pamilya nga apektado sa niskutang sunog diin ang uban kanila kasamtangang mitipon sa pagpuyo silang kabanay. Gilauman nga aduna pay mga musunod nga ayuda susama sa tabang pinansyal ang paaboton sa mga biktima gikan sa LGU Iligan sa mga hingtungdang nasudnong ahensya sa gobyerno habig sa pagproseso sa mga importanteng dokumento. Gipahigayon ang usa ka disaster risk preparation o first aid training alang sa mga miyembro sa Urban 4 sa Barangay Mayahay aron mapalambo ang ilang katakos o kaandam sa panahon sa katalagman. Gipanguluhan ni Armien Aloro, head sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office, ang pagpasabot sa mga importanteng lakang nga kinahanglang buhaton sa komunidad kung adunay katalagman. Gawas nini naghatag usab ang mga sakop sa DRR o lectures o hands-on nga pagbansay sa basic first aid aron ipasabot ang kamahinungdanon sa daling pagtubag sa mga emerhensya.
Ang maong kalihukan resulta sa pagtinabangay sa Presidential Commission for Urban Poor PCUP Mindanao Barangay Council sa Barangay Mayahay nga gipanguluhan ni punong Barangay Joel Labandero o Barangay Kagawa Re Manzanero Urban Poor Coordinating Office sa LGU Iligan o sa ICDRR Imo. May namduman nga ang Barangay Mayahay usa sa mga dapit nga grabing naapektuhan sa bagyong Basyang din halos tanang lugar niini nalubong sa baha. Pinagi sa maong inisyatibo tumong nga mas maandam pa og ma-equip ang mga residente og igong kahibalo o katakos sa pag-atubang sa mga posibleng hulga sa mas pagbaha o uban pang matang sa katalagman. Gipaila ni Dr. Ardel Padayhag o IC Iligan City Health Office ang bag-ong BIMOC o Basic Emergency Obstetric and Newborn Care Team atol sa flag raising nga gilaumang maghatag og mas paspas og dekalidad nga serbisyo medikal alang sa mga inahan o mga bag-ong nataong bata sa dakbayan. Ang team gilangkuban nila ni Dr. Jericho Nadayag, midwife Mary Jane Buntilao o Rowena Argente pahimutan kini sa mga primary care facilities sa syudad. Pinaagi sa maong pagpahimutang maghatag og PCF og 24/7 nga libre og direktang serbisyo medikal ilabi na sa tabang sa pagpanganak og pagatiman sa maayong panglawas sa mga bata. Nag-unang katuyuan ini ang pagpadali sa pagpakunhod sa insidente sa maternal o infant mortality sa Ilingan. Ilabi na ang mga hilit o sikbit nga mga barangay. Pahugtan sa LGU nga ang pagpalusad sa maong team kabahin sa padayon nga paningkamot nga mapaduol ang batakang serbisyong panglawas ngadto sa matag Iliganon ug masiguro ang luwas nga pagpanganak alang sa tanang inahan. Suportado sa Department of Energy ang panawagan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga amindahan ang Electric Power Industry Reform Act kon IPERA aron na matangtang ang system loss charges gikan sa mga balayranan sa kuryente sa mga konsumidor. Sa usa ka pahayag gisiguro ni Department of Energy nga makigtambayayong sila sa Kongreso, Energy Regulatory Commission, industry stakeholders o consumer groups alang sa makuting pagkonsiderar sa pag-usab sa IPERA nga makapamaayo sa mga konsumidor, magdala sa seguridad sa enerhiya, magpakusog sa kampanya sa kumpiyansa sa mga mamumuhunan o makapalig-on o makapausab sa future ready nga power sector sa nasod. Sumala pa niya 25 na katuig ang nakalabay gikan sa pagbago sa IPERA ang sektor sa enerhiya sa Pilipinas. Busa panahon na sumala pa niya aron masiguro ang legal o regulatory framework nini ang nakasabay sa kasamtangang sitwasyon. Gipamahayag ni Attorney Jojo Lacanilao usa sa professor sa advokasya sa De La Salle University nga bisan pa man nga maayo og lisod supakon ang mga programa nga gipresentar sa SUNA sama sa housing og pagsulbad sa kontrobersyal nga power loss nga gisingil sa electric distributor. Nagpabiling gihapon ang dako nga pangutana bahin sa oras pagpatuman ini. Iyang gibutyag nga kining mga isyuha dugay na kayong giatubang o gihisgutan sa nasod. Busa nganong karon lang nga ikapulo o ikaapat ka tuig sa administrasyon na himong determinado ang presidente sa pag-atubang nini. Sa iya ang pananaw, ang kalit nga aksyon o kaseryoso sa gobyerno, nagpakita nga ang presidente nagsugod na sa pagpangita sa iyang legacy o ang mga tangible nga kalampusan nga mabilin sa iya ang ngalan sa dili pa moabot ang sunod nga suna. Bisan pa man sa takos kini nga palakpakan, gibatikos gyapon sa profesor ang pagkalangan sa paghatag og direktang solusyon sa mga krisis sa kuryente o guban pang batakang panginahanglan sa katawhan.
Gitin-aw usab nila kanilaw nga kinahanglang mas mamahimong paspas og epektibo ang aksyon sa mga ahensya sa gobyerno sama sa Energy Regulatory Commission sa pagprotektar sa mga konsumidor. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gitinguha sa nasod sa Japan nga andam kining pahugtan pa ang relasyon ini kauban ang Association of Southeast Asian Nation o ASEAN aron nga makab-ot ang plano nini. Sumala pa ni Japanese Foreign Minister Toshimitsu Motegi nga giplano sa nasod ang gawason og abli nga trade ngadto sa mga nasod sa ASEAN. Dugang pa ni Motegi na ngusog siyang nagpamahayag nga ang nasod sa Japan dili tugutan nga magpalapad og teritoryo ang nasod sa China. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gibabagan kon gitabangan sa International Christian Concern ang usa ka bag-o nakabig nga 14 anyos nga babae sa nasod sa Ethiopia. Kini tungod sa pagpanghulga nga iya ang nadawat gikan mismo sa iyang pamilya nga wala gidawat ang pagbalhin og tinuan. Tungod dinhi nilaya siya og nitago sa iyang pamilya human gisultian nga pagahulgaon ang iyang kinabuhi. Sa kasamtangan ana siya sa kamot sa mga Kristohanon nga nagatiman o nag-amuma kaniya aron makalahutay sa iyang inadlaw-adlaw nga panginahanglan. O karon sa pagpanabalan sa kahimtang sa dagan sa panahon, paraing gimonitor sa pag-asa ang low pressure area nga nakanimahimutang sa coastal waters sa Raporapo Albay, ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Central Mindoro kon Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Romblon, Marinduque, Cagayan, Isabela, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, ubang bahin sa Cagayan Valley, ubang bahin sa nasod ang makasinati gyapon sa manag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubalan sa patak-patak ka mga pagulan, pagpanalugdog, pagpangilat, ilabi na sa panahon sa kapunon, kini epekto sa extension sa low pressure area, easterlies o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton musangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5:39 ug mosaw po niya sa alas 6:26 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated. King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tikswat sa itong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR. Kabisaya, Nonay B. Magpasalamat og maingon, mahimbuntag, iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga lawa sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.